if it hath not worked, is dead, being alone. Mo na kung gingon, doon ay mga Kristiyano nagtuo sa Ginoo pero walay buhat, so may tawagan ng pagtuwa na patay. Manay ikaw patay mga nagtuo nga diin, wala nagbuhat. Patay na nila, patay na kanang nasa balay lang. Patay na ilang pagtuo kung naala ka sa balay kay ang atong buluhaton gisugo sa Ginoo is the one day that the house and the word of God. Usawa man nato kanang mga unta dito sa pulong sa Ginoo, sa balay lang gyud sa Ginoo. Wa bitaw to yang gingon, when you hear and read the scroll is in the day of the Lord and in the house of God. Sa diya kanang maminaw mo, magbasa gani mo. Manang gyud pakita mo nagbasa mo diya sa balay. Wa ba mo kasabot mo sa gisugo kang Jeremiah. Ingon siya kung mabasa gani mo, kung maminaw gani mo alang sa mga katawhan sa mga Huda katong migawa sa syudad aron moadto sa templo, maminaw gani mo ug magbasa adto mo sa balay sa Ginoo ug sa adlaw sa Ginoo kay dunay adlaw sa Ginoo, dili tanang adlaw iya sa Ginoo. Mo nang giingon dili tanan magtawag Ginoo nga makasulod sa gingarihan sa langit kun dili kadto lamang nagtunga sa kabubuton sa Ginoo. Unsa may kabubuton sa Ginoo ang one day. Dili nato ipanghambog nga naa pa tay midweek. Naapatay mga days nga din. O ganit na kaunor sa adlaw. Nga magbalaan ta ng adlaw. Pwede na magbalaan ta sa ubang adlaw. Dapat makonvince gani ang sa katao daw ingon pa ni Pablo sa Roma chapter 14 verse 5 and 6. Kinahanglan makonvince ka that one day is lahi na sa uban. Muna kung kamo inguna na inyong kuan padayunan ninyong pagtuo. Basig moabot ng kaninyong pagtuo naa sa ikalima. O isa ka, nasa ikaunom. Hantod, makaato mo sa ikapito. Kaya doon ay ikapito. Wani yang gingon, ikaapat, kanang walay binuhatan nga pagtuo. Anang makadungog sa pulong sa Ginoo, dili dayon buhaton. Supakon pagyud. Sabi taw pulong gingon, Apostol Pablo, do all things without murmuring. Murmur pagyud. Ay noon, mo bitan akong gingon because ang magwawali man gud is daily bright. Muna na magina naisulat man gud na. Muna mamiyak gud sila, ngadto gud sila nga din. Manang naingon si Salmista David sa 91. Kita wakta nalitag sa mga poler. Sa mga bright ba? Kaya ganin yung mga pastor, dili bright. Kung bright pa to eh. Di po kung tudlong na ninyo siguro, tuwa na siguro ko sa dagkong simbahan. Tuwa na siguro ko sa mga padala pa siguro ko sa misyonary na ko dito. Salamat yun ko di ko bugo kaya may mudawat na ako mahimo kong misyonary. Pero alang sa Ginoo wala siya pinalabi ang naalay pagtuo. Mo man ako pagtuo mo nang nagpadayon ko gwali. Di naman to kumuwali us may makuha na ko ining wali me. Dili sa kalibutan kwarta nya wa ko'y knowledge di gyud ko kwarta. Ang ako makuha sa akong wali kaluwasan jud nako. Kaluwasan ako. Wala yang gingon. Wait. If it had not worked, is dead, being alone. Usala na imo ang gibuhat. Pagtuo lang na, wakay buhat-buhat. Patay na nga pagtuo. Ikaunom. Ikalima usa. Ang ikalima mo ni ang importante, tas niya itong ipano na. Sa 1 Corinthians chapter 13. Muning iyang ikalima. Pero ato ta sa kaika, ang ikauno mo ay dapat atong sundon. Batot pa niya diri sa ikalima. Ikalimang pagtuo, nagisgutan diri sa pulong sa Ginoo. Sa 1 Corinthians chapter 13 verse 2. And do I have the gift of prophecy and understanding, all mysteries and all knowledge, and do I have all faith so that I could remove mountains, and have not charity, I am nothing. Bisa pagdako na mo pagtuo kay sa kuha. Kay mga gasa, mga bride, kasabot ka sa mystery, ako kasabot ko sa mystery. If I have not charity, kung sa may charity, love ba love? Kung wala ko'y gugma, wala ka lang. Unsa daw ta?
Matut pa sa verse 1. Do I speak with a tongue of men and of angels and have not charity? I am become a sounding brass or a tinkling cymbals. Mura ako, nga na lang. As ito cymbals din eh. So, dati, mura na. Ang anak na, cymbals na ta. Kung dili ibunal, di mo tingog. Kung kita, dili ta mo tingog kung di ta ibunal. Kung way pagsulay, di ta maningog. Gusto mo kanunay pagsulay? Sabi niyo, hinoon ka ng mga pagsulay. Ngunit Apostol Pablo, makalikon dyan na nato. Ngunit nga ayaw mo kadlok na amoy pagsulay, ha? Pasalamat mo, na amoy pagsulay. Kung naka-absent man mo, salamat mo, Ginoo. Kung sa hinunggan, ano ni absent pa mo? Because of the devils manggod, sigigingon, simba, ayaw simba. Pero kung nang because of your lust, ka nang naibog lang doon ka, mo na nang gingon nga, ang pagsulay nga din, true lust, dili na na mo. Mabit katong mga giputlan ug ulo sa trono sa Ginoo because of witnessing of God. Kaya nga nung wagit sila nibiya sa pulong sa Ginoo, kay tungod sa pulong sa Ginoo gisulayan sila dili ingon tungod sa imong kaibog nasulayan ka. Abi no kanang kaibog manamong ko na makasala gyud ka. Imong buhato na makasala gyud ka. Mao na iyang gingon ang ikalima, without love. Kung ikaw doon ay pagtuo, bisag kinsa pa ka, nya way gugma ka, gugma sa pagwali, o kanang pastor nga diin, doon ay itawag og knowledge, maka-understand sa tanan mystery, bisan ako, kung ako'y gugma, mo bitaw nang nahigugma ko sa Ginoo gyud sa tinuod lang. Mo nang tanan pulong sa Ginoo, nahibaw-an na ako. Dili man ngul complete. Nahibaw-an na ako unsay gusto gyud sa Ginoo, unsa pa man mutana gyud kung unsa pa may gusto nimo namo Ginoo. Tulo ra mo gyud ang gusto sa Ginoo, duha lang gani atong mali gani. Mali sa Israelite tulo niya dunay mali gyud sa usa ka tawo. Kadua ka butang mali kanang ang tao wala nagsalig sa fountain of the living water kanang Ginoo ba nga mo'y tuburan sa living water ba? O ang ila pong panudlanan, buslot, bisag pag naa sila sa living water, naminaw sila, pag-abot sa ila ang kaugalingon, buslot. Manay, duha ka butang daw kuno ang tao. Naatuod sa Ginoo, pero kanang kulong sa Ginoo, baliwala lang kay buslot man sila. Mabitan ang gisimbol taog kanang clay gani. Niya ang atong pattern ang Ginoo. Imumuntan niya og sudlanan. A vessel of honor nga mabot ang panahon, himutan niya vessel of honor dahil unta dito, aron kanunay na tamo honor dito sa Ginoo. Dili di pa ganito kabaw mo honor, saan pa kapag-abot dito? Mabitan ang gitagaan tagpulong dili instruction para kita mahimong hingpit, mahimong balaan. Unya kung mabalaan ta, ang Ginoo nagingon pa gyud sa sulat ni Job, di mo salig ang Ginoo. Kaya nga naman, mabot ang panahon nga din, bisan sa imong pagkabalaan, ay matukog pa ka, tagaan kag 1 million. Hindi na kamuanid din eh. Muna sa kabutang, iingon ako sa inyo. Muna ang ika-5, without love. Bisa pag nakay binuhatan, without love. Wabita na ang revelation, katuyang gingon, I know thy works. I know thy plan without. Muna yung gingon din sa revelation na. Kasama na itong revelation. Sa chapter 2, Revelation chapter 2, verse 2. I know thy works, I know thy labor, and thy patience, and how thou canst not bear them which are evil. Thou hast tried them which say they are apostle, and are not, and hast found them liars, and hast borne, and hast patience, and for my name's sake has labor and has not spent. O tanawa. Kabaw ko sa inyong mga buhat, sa mga paghago, sa inyong pagpasensya, sa tanan, kabalos ang ginawa na, nga ikaw, apostolis, niya, dili day, kabalo ka ng mga, makaila ka ng mga tao, niya, makaplagan day ka, bakakon day, and has born, and has patient, ikaw na tao, niya, ikaw, nagpasensya, for my name's sake, tungod sa akong ngalan, has labor and has not faint, dili ka maluya. Sa verse 4, nevertheless,
I have somewhat against thee, because thou hast left thy first love. Na kay pagto pero wa kay gugma, mao bitaw na bisag unsa pay mong buhaton kung wala kay gugma. Mao na ang gikasumbong sa Ginoo sa Revelation, gi-reveal na gyud ni. I have somewhat you against thee, because thou hast left thy first love. Ang first love importante. Mao bitaw na laba mo'y gugma dis pag-alagad sa Ginoo. Sa may inyong gugma, nahigugma ka sa Ginoo, pero Lord, katundag kong simbahan unta, kanang gwapong simbahan unta, Lord. Nya kanang dili gwapong simbahan, dili ka mahigugma na. Nya kay gipili man sa Ginoo ng dishonor things, di na lang kamo higugma sa Ginoo kay dishonor things. Abi nimo sa tinuod lang, una ni mga guba ni atong gipuy-an, balik ang mububo na espiritu ang Ginoo. Mao ginako pagtuo, mao nang gikuan diri sa pulong sa Ginoo, mao nang hinungdan ninyo sa Tariye in Jerusalem, in the city, in Zion, mao nang gingon pagpabilin mo kay tagaan tag power kay ngano man, moabot gyud ang great tribulation. Mao nang atong pagtuo kinahanglan love. Higugmaon jud nato ni ang Ginoo pinaagi sa pagtahod, pinaagi sa paghimaya o pinaagi sa pagdaig niya. So unsa pagi ka tahoron kanang adlaw niya magbalaan ta kanang balay niya himayaon glorify na to siya. Tagaan nato pasalamat aron himaya siya mag-glorify siya. Daigo na to yung mga pulong ato na dunggan tuwa nato na aron madaig nato ang uno mo na ni sa Matthew chapter 8 verse 13. To 10. Ingon pa niya din ni Jesus Christ ha. Magsugod sa dito sa 5 no. Matthew chapter 8 verse 5. And when Jesus was entered into Capernaum, there come unto him a centurion, beseeching him. Ginahangyo gyud siya ba? Usa ka centurion nga sundalo ni. Matod pa niya, samtang si Jesus Christ niadto sa Capernaum, adunay usa ka sundalo centurion. Beseeching him, nya kaning centurion, kapitan niya, kapitan. Verse 6, and saying, Lord, my servant lieth at home, sick at the palsy, grievously tormented. Magtutudlo o Ginoo, ang akong anak o servant naa sa balay, nagmasakiton og palsy. Usa nang palsy gani? Kanang sangla. O palsy. Kanang magbulak-bulak kay baba no? Gipatol. Palsy. Grievously. Grabe kayo. Tormented. Gisakit yun. Mao na ang giingon sa centurion, magtutudlo akong anak naa sa balay nagmasakiton og kanang patol. Grabe kayo, gikuan jud sa gisakit. Unya sa verse 7, and Jesus said unto him, ingon pa ni Jesus daw, I will come and heal him. Ako moadto og ayuhon nato siya. Matod pa sa verse 8, ingon ang centurion, the centurion answered and said, niingon ang centurion, answered and said, Lord, I am not worthy that thou shouldest come under my roof. But speak thy word only, my servant shall be healed. No, tanawa. Ingon pa niya ang centurion, nitubag siya, Ginoo, kay moadto man daw si Jesus, kay adto ko dito. Wa po siya ningon, maniudto ko dito, mamahon ko dito, manihapon ko dito. Kung dili ningon, moadto lang ko dito. Niya ang centurion, ningon po siya, Ginoo, wa po ningon ang Ginoo, wa may bugas ti tulog, wa may pagkaw, wa may kadalit nimo. Usa iyang gingon, answered and said, Lord, I am not worthy, dili ko takos nga ikaw gayud makasulod sa among balay, kay among balay, unsa man lang to among balay. Mo nang gingon, sige lang Lord, ayaw lang ko kadto kay dili gyud mi takos. Kay ngano man
Ang Ginoo man gud kinahanglan mahimong takos gyud dapat, di ba? Pero iyang balay dili takos. Kay gusto man gud atong senturyon kay siya gaw yun, nahibaw man gud tong senturyon nga diin siya anak sa Ginoo. Mo tong niduol siya unya ningon senturyon dili ko takos. Ingon pa niya, but speak the word only. Kung dili sultihi lang ko kung unsay pulong unsay imong isugo nako. And my servant shall be healed. Kung ako yung anak maayo to, sultihi lang ko unsay imong isulti kay mo balik ko kung maayo ko yung kayang istorya ka sa Ginoo ka Jesus Christ. Sa verse 9 mo ni iyang gingon, for I am a man under authority, having a soldier under me. Kay ako usa ko ka tawo nga otoridad, siguro kapitan siya, general ba siya, bata dili sa Bible sa Bisaya kapitan siya. Doon na siya authority. Nga matod pa niya, adunay mga sundalo under niya ba? Iyang bot pasabot, I say to this man, akong ingnon ning mga tao nga under niya, go, wato sila, and he go with, and to another come, and he cometh, o katong sa kasundaw, ingon, dali ragod, muduol sila nako, kay sundaw ko siya authority, kasi autoridad, and to my servant, do this, and you do with it, o gato sa iyang mga sulugon, buhatan ni. Matod pa niya ilang buhaton. Iyang gisulti na kan Jesus Christ ha. Ako, usa ko ka kapitan. Na ako'y sundalo. Suguon ako sila. Wanibot pasabot niya. Wanang ningon siya sulti lang huko kay nga naman. Usa siya ka servant yung bot pasabot ba. Pinaagi lang sa sugo sa Ginoo. Wanang mutuman siya kay sama gud sa iyang mga sundalo. Mutuman po. Wanang ningon si Jesus Christ. When Jesus heard it, sadya si Kristo, nakadungog anang pulungan niya, ingon pa niya, he marveled, naibong yun sa unsaid, ug ni siya ingon, to them that followed, katong mga nagsunod niya, gisultihan sila. Verily I say unto you, sultihan ko kamo, ayun, matod pa niya, I have not found so a great faith, no, not one in Israel. Kung ay giingon ni Jesus Christ, wag gyud ko kitag pagtuo, masama ining tao, nga dako, tako yung pagtuo, kay sulti pa lang, di na kinanglam wato dito. O bitaw nang kita, doon na tayo akong pagtuo, kay bisan kang makadungog sa pulong sa Ginoo. Mo na ang gusto sa Ginoo, kanang great faith nga makadungog lang ta kung usay sulti sa Ginoo, dili na ingon Lord ato sa mong balay. Dili na kinanglan nga din kay kini sundalo man, gipasabot lang nga doon na siya ay masugo. So number 1 nga din ang Ginoo na ay masugo. Kanya kung ikaw gusto ka subuhon sa Ginoo, tumanon yun nimo ang iyang sulti. Kung mahimo lang, sultihin lang ko Lord, kung sa imong buhaton. Mo na akong buhaton, mabitaw na nga din. Na ako'y nabasahan diya, mo nang di ta kabalo sa sala, eh di mo ta kabaw mo ampo. Nagtuo mangyay ko nga di ta kabaw, di mo kabaw mo ampo. Sa diya nga muabot na ang balatian, muabot na ang kagubot, di mo kabaw mo ampo. Kanang musampit mo, anang nga, Lord, tabangi ko, dili man na mao ang iyang gingon. Ang iyang gingon, kung my word abide in you, tabangan ka. Manang gingon sa John chapter 15 verse 7, o 7 verse 5, John 15:7. If you abide in me, kung ikaw magpabilin ka niya, Kristohanon ka, kinanglan my word abide in you. Ye shall ask, kung mangayo mo, what you will, unsay gusto ninyo, it shall be done. Dili na ingon, sige lang kag pangayo nga, wani mo huno na ba, unsay sala nimo, nagpabilin ba ka sa Ginoo? Na ba kay pulong, aron kabalo ka unsay pangayo, ang patakala ka pangayo, gawa ka kabalo, dili na mao pagpangayo. Na may gingon ni Jesus Christ, kamo di mo makabaw pangayo mo ampo. Apan pinaagi sa Espiritu, tudluan ta sa unsang pagampo. O bitaw nang nagbasa ta, so magpagampo Lord. O pabilin mo. Pabilin mo sa pulong sa Ginoo. So may pabilin sa pulong sa Ginoo. Ingon pa ni David ako nabasa na ito na. Although nakalimot ko sa verse and chapter, bingon siya. God is near to those who fear Him. Ang Ginoo dool niya itong nahadlok kaniya. Who call the name of the Lord, He is near. Ang Ginoo daw dool atong nahadlok sa Ginoo. Sa diya nga matawag siya, dool ang Ginoo. Mabito nang na-prayer ni David, Lord, ayaw palayo nako. Kaya nga naman, trouble. Sabi mo sa tinuod, kung makalimot ko sa Ginoo, kung di ko mag-meditate sa Ginoo, doon ay trouble. Kung magsigil ako trabaho, ay doon ay trouble. Wala nga, kung magtrabaho man, kung mag-meditate di ko sa Ginoo, day and night. Kanang pulong ba nga ako nadunggan, akong nabasahan, kamo ang inyo nadunggan, kaya di mamumubasa,
Nya mingo mumubasa mo, abi ninyo makasabot mo. Dili. Kung dili mo maminaw sa magwawali, mabit ang bisan si David, wa makasabot siya. Katong gingon niya sa Psalm 77 mo siguro to, verse 13. Isa niyang gingon. When I thought, matod pa niya, to understand the word of God, wala siya ka-understand. When I go into the sanctuary, I understand all. Kaya nga naman, dili man po didugang pasabot sa Ginoo. Kaya dili naman ta mag-isgot mo na ang Ginoo, muupin na sa inyong pagtuo. Ang Ginoo ray makaabli sa inyong pagtuo. Ang Ginoo ray makaatag sa inyong pagtuo. Kaya He is the author and the finisher of our faith. Ano, tagaan ka, nga kinintawanan ni, dili ni mo to, kinintawanan ni, wala pa mo kabalo, wala mo ka-discern kung kamo iya ba mo sa Ginoo. Kung naadlok mo sa Ginoo, yung sa Ecclesiastes, maka-discern mo nga iya mo sa Ginoo, kaya nga naman, mutuo man mo sa gisulti sa Ginoo. Mo na ang unom nga pagtuo, great faith. Sa unsang pagi, mabisa pag di mo bisita ang Ginoo nimo. Bisa pag di mo adto kay sa tinulang dili takos. Dili tatakos oy. Pero ang pulong nga isulti sa Ginoo, mahimong great faith ka kung mutuo ka. Kung sa imong isulti Ginoo, karon gisulti sa Ginoo niya itong mga pagtuo. Mutuo ba mo ana? Aron ang ikapito, mo ni ikapito kanang naman gyud pito kadlaw, di ba? Pahulay. Wala yang gingon. But the truth, patient and faith. Kanang gitawag og pagpasensya, dias pagtuo. Kung doon na kay pagtuo, kinahanglan magpasensya ka. Ang tinuod nga pagtuo, magpasensya. Makapasensya ba mo? Ingnon ko sa ing ako, di gani ko kapasensya. Sa tinuod lang, si Jesus Christ wala kapasensya. Si Moses wala kapasensya. Nga naman, sa mahinungdan, pwede masuko ang mga magwawali. Di lang mapakasala. Mabito to si Jesus Christ, pag-enter niya dito sa Jerusalem, kung sa iyang gihimo, pagkakita niya dito, pag-permiro yun niyang sulod. Sa Jerusalem, sa simbahan ba, nag-atang na dito mga tindira, mga barter, mga namaligyan, mga karnero, namaligyan o mga kalapate, money changing, anak. Yato ni Jesus Christ, mo itong gisultin niya, inyong gihimo ang templo, langod sa mga tulisan. Ito, gipangyabo niya, gipangbuan. Tanan, nangahadlok mga tao kay, ang Ginoo may nagkuhan, lihok sa tao, nga mahadlok yun sila kan Jesus Christ. Nga, niabot ang panahon, nga nangusuko ng mga tao, gipagitan nila si Jesus Christ, nawala na. Kaduwag yun ang kabisis nga din, ako nabasan, nga si Jesus Christ, gikasukan sa mga tao, naglagot ng tao, bisag na sa taliwala ang si Jesus Christ, nasa mga tao ganis, taliwala nga naglagot. Naglagot sila, ilan ng tatong pangitao na wala, ultimo ang 12 disciples, wak kay balong nga nasa silang atubangan, asa naman to si Jesus? Tuara, dito nila nakitaan sa gawas. Muna sa kabutang nga din ang Ginoo gamanan, di ba? Ang Ginoo ginagbuot sa tao, bisan si Pero, muna giingon ni ni Apostol Pablo, kinsa man day nagparis up anang kang kuan paraon. Ang Ginoo, siya nagpagay, siya nagpahumok. Wala siya nagbutang sa mga pulos at una-una, kaninyo una-una, dautan ninyo una-una. Ang Ginoo nagbutangan nga ikaw, mag-una-una, yung kagdautan. Kaya nga naman, wa makanito-uto yung gingon din sa Bible nga din, do not be malice. Malisyoso man yun ka. Muna, kung na ako yung mga kawe, bahala na to siya. Basta wak na ko nagbalik. Kung kinsa ka, di na ko magmalis. Kaya nga naman, ang akong gi-after, ang sugo sa Ginoo nga din, ang promise niya, makabatong kong kalinaw. Muna, di na ko mag-una-una ni mo, sa kadiya. Sa imong gibuhat, kinsa kadiya, wa ko naguna-una nga naman, aron magmalinaw na ni kung una-una, nga way di, Ginoo na nga dautan. Kaya nga naman, ang life nga gihatag sa Ginoo, ang tunay nga blessing is life of peace. Nga nang ulat problema. Muna yung gingon diri, patient and faith, ang revelation mo to kung gibasa sa inyo ha. Muna yung gingon sa revelation. Revelation chapter 14. Kaning revelation is the last book of the Bible. Gi-reveal na ni mismo ang Ginoo, nag-reveal ngadto kang John the Beloved. Gi-reveal niya, gisulat, pulong na yun ni dili ingon nga, morning gisulti si Jesus Christ, morning ipangsulti ni Jesus Christ. Sama tong gisulat ni Matthew, Mark, Luke, and John. Sama tong pangsulat ni Apostol Pablo nga din pinaagi sa Espiritu, iya na lang gisulti kalit, gisulti mo sa Espiritu nga mo ni isulti
Pero kini gipakita gyud ni sa damgo. Nga mao ni mahitabo gali ng mga meaningful lang. Mga dragon, mga serpent, mga mga anang babae nga nanganak, mo ni yang gingon. Unya mo ni yang gi-reveal sa 14 verse 9 to 11. Nga din anang gitawag og ang pagtuo nga do nagay pasensya. Kung wa man kay gugma wala ka, kung gusto ka makabaton o ang last, ang ikaunom, higugma gyud ang Ginoo. Nang nakay gugma nga nagtuo ka sa Ginoo, unya aron mabatunan ninyo ang pagpasensya kay ang patient is the fruit of the Spirit. Usana sa love. Love is patient. So, yung paggugma kung manang gingon, di ka mo to, mo na, higugma mo dyan na itong Ginoo. Ingo pa niya din sa 14 verse 9. And the third angel followed them with a loud voice. If any man worship the beast and his image, nanawan, 9 to 11 sa 9. Receive his mark in his forehead or in his hand o sa iyang kamot, dawato ng mga marka na dili kanang dili ng baksin among gimaguban nga baksin daw na. Verse 10. The same shall drink of the wine of the wrath of God, which is poured out without mixture into the cup of his indignation, and he shall be tormented with fire and brimstone and in the presence of the holy angels and in the presence of the Lamb. And the smoke of their torment ascended up forever and ever, and they have no rest, day nor night, who worship the beast and his image, and whoever receiveth his mark of his name. Tanawa katong mga markahan ha, mamarkahan sila sa agtang, mamarkahan sila sa tuong kamot, katong musimba sa mapintas nga mananap, tormented to siya forever and ever. Unya, di lang kay torment siya, kundi makadrink siya sa wine, drink of the wine of the wrath of God, kanang kapungot sa Ginoo, iyagi na matigamtaman nga ibubo sa Ginoo, nga walay halo ang cup of the indignation, kanang kaligot-got na gyud sa Ginoo, kanang masuko na gani ang Ginoo. Wabot yun ang time, ang masuko ang Ginoo, mabit nang maningkamot yun lang, nga di kinato pagtuo. Wala iyang gingon din sa verse 12. Here is the patience of the saint. Mone ang pasensya sa mga balaan. Here are the keep the commandments of God and the faith of Jesus, saying to me, sa verse 13, and I heard a voice from heaven saying unto me, Right, blessed are the dead which die in the Lord. Henceforth, said the Spirit, that me rest and their labor and their works do follow them. Muna yung gingon ang nadunggan niya, nga bulahan daw itong mga tao, nga din. Matod pa niya, nangamatay sila diya sa Ginoo. Nga din, ang gingon ang Espiritu, rest in the labor. Paulay ka mo sa inyong paggago. And their works do follow them. Kanang inyo ang mga gibuhat nga inyong gisunod, paulay na mo anak. Munang gingon, your labor is not in vain. Muna ni ang time nga pahulayon ta. Muna ang pasensya daw kuno sa mga balaan ha. Here is the patience of the saint. Here are they that keep the commandments of God and faith of Jesus. Katong nagtuog yun kan Jesus Christ. Kanang nagtuog kan Jesus Christ, kanang mo follow ba? Muna iyang gingon din mga tao nga din walay pasensya, muna iyang mabatunan. Nga matod pa niya, the third followed, saying, a loud voice, nga matod pa, if any man worship the beast and his image receive. Mo nang gingon, kung wakay pasensya, makabaton yung ka o marka. Mo bitaw ng pasensya nato ni, nga nung magpasensya man ka, kay doon nalagay, ibubo niya ba ang promise ba nga din? Una mo abot ning gitawag og mapintas nga manap within 42 months. Kita po, within 42 months, masipti ta, makwayet ta, wata kabalong na din sa atong bato, pero ang gingon sa Ginoo, nagprotektar na nato ba,
para sa mga tao itong unang panahon, si Shadrach, Misa, Abednego, si Daniel, gipang proteksyonan sila, bisig taliwala ang iyang mga kauban, puro na mga dautan, yung unanak puta. Kung ana'y promise sa Ginoo nga din, i-pour out niya, kay kana, ihatag mga sa Ginoo na, sa mga taong dautan, nga din siya maghari diri, magbuhat siya marka, pero kita, manang gingon, una na, ibat na nato, kanang mahitabo ng great, kanang gitawag indignation and wrath of God, madawat pa nato ang marka sa Ginoo. Muna nga magpadayon kita, mauna magpasinsya ta, bisat taliwala ini mga gitawag kung kawala doon, ayaw gyud ingon manikamot pa ka, kanang makakuan pa ka diri sa kalibutan, mabuhi pa ka. Although nagbuhat ka, ang importante, ang Ginoo, kaya ang Ginoo mubalik na. Mabita na iyang gingon din sa 12. Here is the patience of the saint. Here are they that keep the commandments of God and the faith of Jesus. Mao ni ang iyang gingon nga din, aniya karon ang pagpasensya sa balaan, magpasensya kita karon. Kung ayaw mo kalaay, basig gilaayan mo, expressly ra ba to, mamiya gid ang tao sa pagtuo. Revelation chapter 13 verse 10, ingon pa niya, he that leadeth into captivity shall go into captivity. Kung kitsa ganito gigiyan sa pagkabinihag, mabiyag yun siya. Muna, mga tanang mga Kristiyano, kung ikaw gilid ka sa captivity, mabihag ka. He that killeth with the sword must be killed. Kung kinsa itong pagapat yun sa espada, mamatay yun siya. And with the sword, muna gingon siya, mamatay siya yun sa espada. Muna iyang gingon din, here is the patience and the faith of the saint. Maubitaw ning niya kaniya karon ang pagpasinsya sa mga pagtuo. Kung nagtuo ka sa Ginoo, pasensya lang. Kung saan ito pasensyahan? Kanang gitawag mo ka ng mabugnaw magyud no? Giprapisi lagi na. Ingon pa niya sa Matthew chapter 24, one of sign. Na iyang gingon, when the iniquity shall abound, the love of many shall wax cold. Muna kinahanglan natong pasensya. Kaya nga naman, may yung kapilting dautanan na. O bitaw na nga diin yung sa yung Apostol Pablo, i-redeem na. Bisag evil na ning panahon na ni. Dautan naman. Di ba? Lisod na kayo, di natakagawas, tanawa. Sige tagawas-gawas ligo. Salamat lang kaniko. Giinan ta sa sundalo nga ayaw mo pagdalag bata. May ngayon ko, salamat, mabadlong namin, di namin mo asko dito. Umabot, ikadua, kaya nabadlong namin. Di ako sa akuan ba, task force sa akuan. Bunawan. Muna nga din, dilit ang magkumpiyansa ng magsigit at suri-suri. Although, kung doon na may time, it got permit lagi. O, bito na mong usay mo, ang ko Lord, mga tuman mi dito. Kung itugot ni mo, kanang gaan sa kung kinabuhi, kanang abin mo, bilang moingo ko, Ginoo, bilang imo kong gihimong mag-lead ini mga tao, ipakita gyud nako kay ang Ginoo dili man na ingon kay siya matong guidance mo na say mahinumdum man akong puno sa Ginoo sa akong buhaton manang dunay mga gitawag og kanang peaceful way kanang mga na-supply na ay mga basta sa ako ang kabahin walay trouble manay gingon if God's will, if God permit, if God give favor, kung mahatag sa pabor nato, God will make a way. Kung saan pag make a way niya, kanang wala kay problema. Dili ingong pinugos na imo ang mga pag-adto, pagbuhat. Ang 1 Thessalonians chapter 1 verse 4, mo na akong gingon sa inyo karon. So that we ourselves glory in you in the churches of God for your patience and faith in all your persecution and tribulation that ye endure. Mo na nga kamo gayud makalahutay. Muna ang kaugalingon daw sa Ginoo ni Apostol Pablo, matod pa niya dito sa Thessalonica, na himaya daw ang mga kasimbahanan. Inyo in the church of God for your patience sa inyong mga pagpasensya. Mao bitaw na ako mingon ninyo pasensya sa kita. Padayon gyud pagsalig sa Ginoo, di ba? Sa ilang guna kanang moingon nga diin wala na magkalisod na, magkagubot na. Pasensya mo yung gingon importante. Mo na nga aron makapasensya ta ang gugma sa Ginoo mo na to ang paningkamutan. Mo na yung gingon sa 2 Corinthians chapter 6 verse 3 and 4. Giving no offense in anything that the ministry be not blamed,
but in all things approving ourselves as the minister of God, much patient in affliction and necessities and distress. Mo bitaw ning tambag ni Apostol Pablo sa mga taga-Korinto, ha? Kinahanglan na yun yung hatagi o kanang gitawag offense, anything, kanang naibabag ba sa tanang butang, kanang pag-ministry, kanang dili maulawan. But in all things, sa tanang butang, approving ourselves, kinahanglan mo-approve ni atong kagalingon. Diya sa ministry sa Ginoo, sa bulaton sa Ginoo. In much patience, kinahanglan magbaton yung tagdaghang pagpasensya in affliction, kaning atong mga pagbati o necessities, mga distress, kinang mga kapaitan nato diri. Kinahanglan natong pasensya kung naaman tayo mga pagbating mga kapaitan ron diri. Pareha na ron mahadlok ta sa mga isipyo, gisipyo, sana po'y role sa IETA, pana, mahadlok ta kay ano man. Sabi na mo, nganong mahadlok ko kay nganong kanang di ta kani sa balay sa Ginoo. Pero di na itugot sa Ginoo, kay kini man kung adlaw, iya man gid sa Ginoo, di ba? Kung ikaw iya sa Ginoo, iya ni imo ani. Gibuhat yun ni, mao tong giingon ni Jesus Christ, Sabbath made for man, not man for the Sabbath. Mo na atong hinumduman, mao nang kinahanglan ma-convince ta mo na sa panahon sa adlaw sa Ginoo ni agad ta diri. Kung iya ta sa Ginoo, mo na giingon sa pulong sa Ginoo, mo na kung giingon sa inyo, kung ang inyong pagtuo, ingon na kinahanglan ang patient. Nga matod pa niya, importante yun nga natay pagpasensya. Ang 1 Corinthians, ingon pa ni Apostol Pablo, sa chapter 9, verse 16 to 18. Ingon pa ni Apostol Pablo, for though I preach the gospel, I have nothing to glory of. Wala gyud ko naimaya ini. For necessity is laid upon me. Kay moabot yun na kanako ang mga umalabot. Kinahanglan moabot, matod pa. Yeah, woe unto me if I preach not the gospel. For if I do these things willingly, I have a reward. But if against my will, this dispensation of the gospel of the committed unto me, what is my reward? Then verily, that when I preach the gospel, I may make gospel of Christ without charge, that I abuse not my power in the gospel. Muna nga din, dili niya yung nga, utangan niya ni og ganang charge nga din, kinahanglan ko, bayran ko niya, mauna, ang iya gyud willing gyud siya, kay allowed man siya kung dili siya muwali. Mo bitaw na akong gingon kaninyo, dili po na po madawat ang reward kung dili ko willing muwali ini. Mo bitaw na nga sa panahon gyud sa gospel nga gikomit kang Apostol Pablo, pareha nako gikomit ni sa kuha sa Ginoo, o nang hinungdan muwali ko kay kung dili gyud ko muwali. Kanang willing gyud ko muwali ninyo, mo nang gingon niya dili, di man gud namo madawat ang reward. Mo na importante gyud nga din kanang pasensya. Mo nang naagyoy gitawag og kanang dili ta mag-ingon, maghimaya nako ni. Ang importante nga din kita makapadayon jud sa Ginoo. Mo na nga din ang pulong sa Ginoo importante. Ang Roma chapter 15 verse 4 ingon pa niya, for whatsoever things were written aforetime were written for our learning, that we through patience and comfort of the scripture might have hope. Munang unsa mang mga butangan nga nahisulat atong unang pang panahon, nahisulat ni para ni sa ato ang pagtulunan. Pinaagi nga kita makabaton tag pasensya o kanang comfort ba makalipay ta of the scripture. Nga kita makabaton og paglaom mo bitaw nang muwali gyud ta. Muwali gyud si Apostol Pablo aron kanang pinaagi sa tanang sulat. Mo na ato ang learning nagtuon ta. Mo bitaw tong ang unag yung giwali sa mga pastor una kanidawat unsa man iyang giunang walibi. Noon kamo di mo wa mo nag-eskwela ako, nag-eskwela ko, ang unag yung iwali nimo, come unto me, all ye labor. Yan si Jesus Christ, come unto me, all ye labor, and heavy laden, and I will give you rest. Mo na iwali yun sa mga bago pa ka
beginners gani. Mo na iwalin niya nga si Jesus Christ naghangyo nga doon mo kung nabudlayan naman mo nabugatan doon mo kang Kristo. Pero wa nila na hinumduman ang gingon ni Kristo, I will give you rest. Unya pagsunod ingon pa niya dito sa 28 pa to, learn unto me. Nagsulti gyud si Kristo nga pagtuon mo nako. Dili ingon nga mutuo ta, magtuon ta aron unsaon na to pagtuo kay dili tanan pagtuo. Mo nang gingon niya sa Ginoo, mo nang 5 ka buok ang gibutang nako uunom kubok ng pagtuo. Nga atong kanang gitawag maagian, mo na mga pagtuo sa mga Kristohanon. Basig naa ka sa number 1 nga diin little faith pa ka. Mo nang ningon siya, let us go into perfection na. Di ganit na magisgot untaan ng faith. O bito na nga din, ang number 1 yun atong tuwan kaning napulo kasugo. Kanang napulo sa kasugo giduhala na niya gikan sa uno hangtod sa ika number 5 is love of God na, to love God. Ang gikan sa uno asa 6 hangtod sa 10 is to love your neighbor. O bitaw na nga usaw man yung paghigugma sa Ginoo is mo nang gingon sabat di keep it holy. Mo nang gingon magbalaan ta na nga matod pa niya ang ikalima. Ang number 1 po diyang gingon dito sa love your neighbor, honor thy father and mother. Una ka mingon ka ngadto sa imong silingan. Mo nang gingon niya nga love your neighbor as yourself. Kung naigugma ka sa imong kagalingon, kung naigugma ka sa Ginoo, kay gugma may abot sa Ginoo kining napulo ka sugo, so mo nang igugmaon nimo number 1 ang amahan ug kinahanglan ninyo. Mo nang gingon nga diin ang sugo ko ni Apostol Pablo nga matod pa niya kung ikaw na kay pagtuo, mag-unsa man ang pagtuo niya kanay mo pagtuo little day or walay word or naaman ka mo bitaw na nga ang iya katawan mo sa Hosea chapter 4 verse 6, my people are destroyed because lack of knowledge. Although na in knowledge dunay gituan pero lack destroy lang gyapon. Mo bitaw na kanang nang gyud ang puno sa Ginoo nga gitudlo nato mo natong tuwan. Ang Roma chapter 5 verse 5 ingon pa ni Apostol Pablo, now the God of patience, conciliation, grant you to be like-minded, one toward another according to Christ Jesus. Muna ang pagpasensya gyud sa Ginoo nga din ang conciliation gigrant yun na nga din may sama daw ang atong unahuna diha kang Kristo Jesus. Kung sa man diha atong unahuna mo nang gingon ang number 1 kung atong unahuna ang unahuna gyud ni Kristo abi nimo walang gud nakabasa ba kanang ang unahuna gud ni Kristo nga ading may sama ta nga si Kristo nagunahuna gyud sa buloton sa iyang amahan. Ang gisugo sa iyang amahan ni ani siya aron pagtuman sa sugo sa akong amahan. O bitaw ni ingon dili ang tanan magkatawag Ginoo ingon ni Jesus Christ makasulod sa gingharian sa langit kun dili katulang nagtuman sa sugo sa akong amahan. Unsa may sugo sa akong amahan nga matod pa niya like-minded unta ta nga diin ang sugo sa amahan mo tud ang buhaton. Unang unsa may sugo sa amahan nga diin kanang pagpasensya importante yun. Ang last natong buluhaton nga diin hapit na mobalik ang Ginoo labi na panahon karon. Pasensya lang mo, bahalag mga unsay problema ninyo dito, pasensya lang na. Unsay madunggan ninyo, kagubo, troubles, dili, mga balita na nga, mga butanaw mo sa mga YouTube, nga lain na ni, ayaw mo kahadlok ka na. Ang importante nga din, ang instruction sa Ginoo nga din, magpabilin ta sa balay sa Ginoo. Kaya doon na siya promise nga ni ka na to. Mabitaw na iyang gingon sa Psalms, ingon ni David sa 37:7, rest in the Lord and wait patiently for Him. Fret not thyself because of him who prospereth in his ways, because of the man who bringeth wicked device to pass. Muna yung gingon na rest diya sa Ginoo. O pag paabot ka mo patiently, maghintay kita ba? Sama sa 10 virgins, mga nagpaabot sila yun, kanus sana. Kanang 5 nga wise, nga paabot, kanang ingon pa niya, patiently for him. Matod pa niya, fret not thyself. Kanang fret not, dili ka magkaguol. Kung saan mong kagulan, nga nagpaabot ka sa Ginoo, magul ka because of him that prospereth. Niya ito mga tao nga nanguswag ba, nangadato na. Manang gingon karon gusto ka magnegosyo kay sila nangadato na. Manang gingon nga ayaw kaguol anak kung sila nangadato, paghuwat lang sa Ginoo kay ngano man.
kanang mga gitawag og na prosper na in his ways because of man, o bring it wicked device to pass. Kaya nga naman, ila gigamit ng mga device nga wickedness. Nga na-prosper sila tungod kay ilang gipalabi, negosyo na, ilang na, imbes ang ginuhapit na mo balik. Mao ni ako ngingon kaninyo, pagpaabot pa mo sa Ginoo, ayan na mo pag-pray, sila magud ang uswag, kita po, kinang na manguswag po ta, manang magnegosyo po ta, manang dili na mo ka-meditate, manang Lunes antod sa Saturday, naaman mo'y Ginoo, at di na mo kauna sa Ginoo. Puro na lang sa bulatan, total ang uno. Pero, mo bitaw ng day and night, meditate, ingon pa ni Joshua, ingon pa ni Apostol, ani Psalmista David, wait upon the Lord patiently. Pagpaabot mo, ayaw mo anang mag-uul mo kay sila ng uswag, tukauban ng uswag, ayaw mo kahadlok, kay nga naman, ang atong gi-after ang kaluwasan. Asara gunang, bitaw ng mingon ko ninyo, ayaw mo pagunahon na, kung kalampas in 2021, okay ng gihapon. Nagkaduol na. Managipakita sa Ginoo, kay puno sa Ginoo, tinuod yun ni, na naanata sa katapusang mga adlaw. O bitaw na nagpahinumdum ko ninyo. O bitaw nang gitawag ko kanang kaguol, kanang ayaw mo pag-prit, kay nga naman mag-uol mo, may pa sila kay nadato. Ang prit diha sa dictionary is to be an state of anxiety, vexation or discontent, to wear away. Marang discontento magka mo nang nag-uol ka sa imong kagalingon. Antod karon discontento pa ba ka? Ang ginuapit na mo balik, discontento lang gyapon ka. Wala hinungdan ang tao, discontento mo nang naningkamot pa siya, wala na siya hinung-huna nga di nang Ginoo mo balik na. Maura man ay naitabo sa panahon ni Arka ni Noah, wag yun sila kabalo kung ano sa sinuwan sulod. Manang gingon dito sa Lucas, be not unaware. Ayaw gyud mo nga din ka mo dili mo aware. Nag-ingon na daan ang pulong sa Ginoo, si mismo si Jesus Christ nag-ingon sa Lucas, be not unaware. Ayaw na yung nga dili ka bantay, wa ka kabantay, wa ka kahibalo, wa ka kasabot. Manang giingon nga di kita, kahibalo na karong panahon na, kaya ang ilana, naitabo naman, bitaw na kung gingon ninyo, kining human ni pandemic, war na ni. Pag mabot ng war, wala na, the beginning na of sorrows. Gani kini pandemic is the beginning of sorrows. Pagkaguol mag yun ni, di ba? Bitaw na nga din, labaw pa kung mabot ang war. Kaya nga naman, kanang mabot ganing war, walang pamin na na. Dili pamin sa drink, pamin of water and food, dili na, kung dili pamin na sa pagpaminaw sa puno sa Ginoo. Mo bitaw nang kinanglan mahingpit gyud ta karon nga din mabusog na gyud ta. Mo bitaw na ang pasensya gayud sa pagbalik sa Ginoo. Wala yang gingon sa James chapter 1 verse 2 and 3 ha. My brethren, count it all joy when ye fall into diverse temptation, knowing this, that the trying of your faith worketh patience. Mo bitaw na nga din, ikalipay lang ng mga pagsulay sa diyan nga moabot na sa imo ha. Kanang wala ka, sila naa, sige lang kay iya maka sa Ginoo. Kaya nga naman, kay kanang pagsulay, anay mo pagtuo, makapasensya yun na, kung ikaw gayud mo tuo. O bitaw, importante gayud nga din kita na ay knowledge sa Ginoo. Wana sa verse 4, but let patient have here perfect work. Anay mo pagpasensya, magbuhat mo ka og hingpit, that ye may be perfect and entire, waiting nothing. Wanting natin nga diin, wala na niya kulang nimo ba? Sige tagpaabot sa Ginoo pero kulang data. Mga tao nagpaabot sa Ginoo kanus amraptor pero kulang day. Mo bitaw na kinahanglan kita magpasensya ta unya himuon nato ng hingpit nga work. That ye may perfect and entire, wanting natin nga wala na tay kulang. Unay gusto sa Ginoo nga mga lagad ta. Mo bitaw na yang gingon sa James chapter 2 verse 14 to 17. What that it profit, my brethren, though a man say he hath faith. Unsa man daw pulos niya ng tao nga mingon kani siya mingon na makoy pagtuo and have not work, and faith save him. Nga way binuatan. Na kay pagtuo, wa kay binuatan. Unsa may mong binuatan? Unsa man atong buhaton? Abi no sa tinuod sa sinugdanan sultihan ta mo, ang buluhaton jud nato is mo bitaw nang nganong nag-mindful secret ang Ginoo sa to. Ngano man gid naghuna-una ang Ginoo sa to abi. Ngano man daw, why thou hast mindful of me, mo pa ni David? Because gibuhata
although gamay lang ta sa manulonda, gi-crown lang ta, honor and glory. Asa naman tong honor nimo and glory kung ikaw tao? Dili sa kalibutan, doon na kay kinaiya nga gibuhat sa Ginoo. Kaya ang Ginoo ginagbuhat na to, gibuhat ka niya aron to honor and to glorify God. Nya usa man yung pag-honor. Nya kung nag-honor ka, mo nang naibulaton sa pag-honor. Usa man pagbuhat sa pag-honor bi. Ang Sabat, i-keep holy yun na, i-keep holy. Laba pa ang adlaw, gibuhat para na nimo. Nya kung wala ka anang adlaw na, wala ka sa balay sa Ginoo. Nya nag-work ka. Wala nakay pasensya, nya wala kay work. Wala ang perfect work that ye may perfect and entire. Sa tanan yun. Unya, walay kulang. Okay, nga naman, ang James chapter 2 verse 10, sa man. Ug natuman nimo ang tanan, mga pulong, unya, nakalakag uson, so may tawagan na sa Ginoo bi. Mali na pason. Wala lang yapon. Bisa pag-ribiri ka, bisa ka pag-pastor pa ka, bisa pa ka bishop ka diha. Yan ay usawan nimo na buhat. Mali na pason yapon ha. Kubito ng labi ng mga tao. Wala ang pagtuo, matod pa sa James. What that it profit, my brethren, do a man say, I have faith. Nakipagtuo, na mga pagtuo. Yung sa pagtuo ni mo bi, nga nakipagtuo. Mga bitan ang giingon niya. Sa verse 17, even so faith, if it hath not worked, is dead, being alone. But will thou know, kinanglan may baw mo, o man, o bin man, o kawang nga tao, that faith without works is dead. Kung wa kay binuhatan, unsa man itong bulaton sa Ginoo is to honor, to glorify. Unsa man ito pag-honor, magbalaan ta, unsa pag-glorify, magpasalamat ta. Diani bitaw ta kay kana ingon ni David, I will enter his gate with thanksgiving in my heart. Mao nang gingon nga kani gate palang daan, thanksgiving na kumuani ka dinhi pagpasalamat ka unsa may pasalamatan kanang kaayo sa Ginoo nga ang Ginoo naghatag kanimo maayong lawas. Maayong panginabuhi. Kanang peaceful nimo nga life ba mo nang diani ka dinhi. Na kay peaceful life wa pa ka nagpasalamat sa Ginoo dito ra ka magpasalamat mo bitan ang ubad ka na wala akong gingon ninyo ang anong di na ta mag-pray nga magpakita because kay ang sugo manggod sa Ginoo when you pray enter into the closet room siya ro po na di pa na masabtan kanang pulungan na ato lang ng pakyason kanara pulong nga po magkulang sa ka Kristohanon nga din gusto sila pagawas gid sila ampo makita gid mo ampo ato pa nila pasalamat ang pasalamat dinhi na diri sa simbahan nakalimot ba mo ana mo na nga siguro di mo mutuon ako magampo pa mo panahon mo kaon mo ang Ginoo na sayod na sa to kasikasig ug na muna ang tinuod nga pagpasalamat abi nimo niya diri sa balay ug sa adlaw sa Ginoo kung tinuod ka man magpasalamat ay ipakita na mao po na iyang gingon but wilt thou know o ben man that faith without work is dead ngano man pareha gud sa lawas ang matod pa niya sa verse 26 James chapter 2 verse 26 for as the body without the spirit is dead so faith without work is dead para anang lawas ba nga walay espiritu patay gyud na anang mga patay wa na man mga espiritu nang lihok ba na ingon ana po ang mga Kristohanon kung wa mo'y buhat patay mo sa tubangan sa Ginoo bisa pagmingo mo na amoy pagtuo nya wa day mo kabalo sa buhaton o bito na ang atong bulaton una pa itong una daan si Cain ug si Abel pag human nila panarbaho sa ilang gibuhat magbuhat og altar aron ihalad to nilang ilahang kita